Hello mga kabutbot, so maing adlaw mga kabutbot no, so for today's video mga kabutbot, so bagtas na pud mining perti ka init mga kabutbot, kay mo adto ko nimi sa kuan mga kabutbot kauban akong pagkumangkon mga kabutbot. Asa man ta mo adto? Boulevard. Sa Boulevard. sumao lagi ko to yang gusto mga kabutbot, kay gusto mo jud niya nga moadto sa Boulevard mga kabutbot bisag init kay nako mga kabutbot. I believe I can fly. Oh, I believe I can touch the sky. I think about it every day. I believe I can fly. Oh, I believe I can touch the sky. So diring dapita mga kabutbot, naabot na jumi diri mga kabutbot, binotbot. So grabe di ay kainit sa adlaw mga kabutbot, pero medyo mawala ra sa nindot pud sa makita nimong mga view mga kabutbot. Putot medyo ma-amaze pud ka gamay sa mga palibot mga kabutbot nga gablu-blue jud ang dagat mga kabutbot. Lokot. So gauna akong pag-umangkon didto mga kabutbot, wa koy labot. So ako'y nahadlok og mahulog siya mga kabutbot, sagbot. So diring dapita mga kabutbot, gasigi pud kog sunod-sunod niya mga kabutbot, iyayot. Kay siya jud kuno mga kabutbot, gusto jung mudungaw mga kabutbot, pidyot. So diring dapita mga kabutbot, na mauli na ko ni mga kabutbot, kay kunog gi uhaw na siya mga kabutbot. Kay perti man yung pagkataasa ang adlaw mga kabutbot, so init kaayo mga kabutbot, wa koy labot. So mauni na kadaot mga kabutbot, kay human na niya nakuha iyang gusto mga kabutbot, mamiya na mga kabutbot, way buot. So for today's video mga kabutbot, so padulong na unta mi pauli mga kabutbot, unya nagsigi mi sig hangyo mga kabutbot, kay giuhaw do siya maayo mga kabutbot. So nagpalit na lang di mig buko juice mga kabutbot, kay perti man jud yung uhawa mga kabutbot. So thank you for watching mga kabutbot.